Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan, nga nasunod na din trabahan no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Karon no, di ta maglangan, di ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Uji Kumpuk Rakasa. Budbud o Bibika. Oh, nawad-an yun ako sa panimuot niya itong higayon na. Susunod ganita mo, Don Arturo. Oh, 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 Don Arturo. oh, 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 ah, oh, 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 nahinumdum ko sa akong pagmata. Ingon ni ini ang nahitabo. Asa ko. Niya paghihapon ka sa kalasangan. Salamat kayo nabalikan ka na sa panimuot. Ayaw pagluha ka. Kaya gitapuhan ta kainin akong duster nga. Gihubal sa tubig sa sapa. Langit na ba kini? Nga nung nakasulti ka ni anak, sir. Tungod kinakita ko ang usa ka anghel na nagtupis lang. Anghel? Asan? Kinsa? Ikaw. Ire. Gikilig ka sab ko, Don Arturo. Parehas na. Unya. Usay sunod ganita mo, Don Arturo. Luya pa ko ni atong tungura. Ug mauni ang nahitabo. Kakusog sa uwan. Basa na kayo ta. Ayaw ka pala ka. Gonit sa akong likod. Ngano? Bahon ta ka. Dahil ta ka silangop ni ining kalasagan. Pero bugat kayo ko. Dako og taas ko nga tao. Tandang ko mag-antos. Tungod og alang mo, sir. Sige na. Dalik na, sir. Gunit na. Kaya nagtulukod og nagtuwat na ko. Sige. Dakos pag-ayon ako, sir. Kay asahon ta na ka. Ako nang iisa ining tiil. Oops. Naalsa ko nimo. Sana. Kanindot din sakay-sakayan. Murag kabayo style. Ansa? Kakusgan gini mo, miss. Mao pa. Hala, sa kaon na kining atong agi-agian. Tingalig, madakin as ka, ha? Dakos lagit pag-ayo, sir. Oo. Dili ta madakin as. Mga batong panas ang atong giagian. Oo, miss. Unya. Pertin mo nakapahimos ugakos ni Maria Picaro tong tungura, Don Arturo. Diriot gali ko malipat kay murag may mitaroy. Uy. Kanindot handumon sa mga matamis nga kagahapon. Hercules. Oh, yun. Grabe kayong traffic, Benjigo. Muirog lang og gamay mga sakyanan. Dayog hulong na sab. Nalipay ko ini bay nunoy. Ha? Ngano nalipay man ka ko nga madugay mata sa tong destinasyon. Bitaw bay. Kana nagpasabot nga daghan ang gustong mutabang sa mga kaigsuonan tang subuanon. Nga mga biktimas kusog kaayo nga linog. Tita Kla, away naman. Kaila man siya na nao. DYHP man na sakyanan, no? Awa! Bitaw no? Naapakit IFM. Wow! Ang panaghiusa sa DYHP o IFM ni Atty. Ropel Fernandez Banyok ug Idol Boyke
Diin dili lang kay kutob lang sa paghatod sa ilang mga balita o kalingawan, ilabi na sa serbisyong publiko. DYHP, harun! Hapon na. Ana, inanay ng mingit-ngit. Baya hapit naman ng langit. Oy, baya, ang langgam ka na. Ang langgam may nakara. 762! 762! Adik! Yaw-yaw na sa numero. Ala, padahil ko sa paglakaw ay. 762 ko no. Baya langgam ha. Uy, stukoy man na. Nagdapag sista. Mas ko siguro na. Wa mo ko'y pangutana? Pus lamang ang dagag sista. Kantahin lang ko to ko'y. Kata niya. Kikan Luzon, Visayas, Mindanao. Dali na mo mga kawatan. 1 trilyon, 1 tuwa. Ang Pilipinas, pulos bahaw. Bangan ka ilong. Dewata. Ha? Dewata di piso. Dewata piso. Utsa man eh. Ha? Ako na pinaskuhan mo. Bangag sa ilong. Baya alalala. Bisirit paglakaw palayo. Laugawa. Siya pa inikanta. Nga siya pa nang hatag ng pinaskuhan. Tika ko piso. Baya ay. Padayo ko sa rakaw ay. Gani nga langgam. Sunod dito ko. Unsan sa ganang sunahan ay. Doon lang ko sa bahay. Sorry. Wait lady ron. Uy. Babae na saan ka naghilang ka ron? Burag na sud sa bay. Kinsa man ka ron? Who is she? Habi na kong kinsay naghilak ikaw man day ni. Ay lagi ka balaka. Safe ang imong tinaguan ako. Ang imong kagahapon. Safe kayo. More pa cross my heart. Promise. Napo na nagkita ba sigaw? Gumikan sa grabing traffic nga atong nasinati. Daghan man gud ang gusto mo paabot sa ilang tabang. Chiyang sad, gusto sa tapang ati. Katmon pa lang ganita. Makita na kadaot sa epekto sa linog. Unsa na ka kung maabot na ta sa Sugod, Bourbon, Tabugon. Sa Bugo, diin na ang epicenter. Medellin, Danbantayan, San Remio, Tabuylan, ug uban pa. Husto ka, Jeko. Chocolates ug mga mahalong dilata ug biskwit. Apay kape. Napadyoy palaman ng sandwich ug uban pa. Listen to me. Ano ma'am? Na ako'y nindot kayong ideya. Og siguradong mudato ta. Ha? Ano ma'am? Kawaton to ning truck na puno sa ayuda. Bangag ilong. Di ba? Nindot ka plano? Bugay to ko ni. Sigurado lagi nga mudato ta. Kay sure man yun ko. Nga kining truck na puno sa ayuda. Minilyon ang kantidad sa ayuda ini. Nayabag ka, Bugard? Ano? Ako? Nayabag? Nga naman. Ay naipit man ganito sa traffic. Unsa man ni mapagsabat din he? Nga mura man ganito og naglakaw ini. Mura og misaya og tsa-tsa. Atas man tinay. Bitaw, grabe kayong traffic. Andar gamay. Unong na pod. Unsa pa Andar na pod. sa mo abutan Unong na eh? yun. Mo lagi. Ambot. Unsa pa tang oras sa maabutan eh. Mao nga.
Stay put ka na lang diha. Go with the flow lang una ta. Kay, huwag yun tayo mahimo, no? Hay! Total, makakwarta man gihapon ta ining atong gipuhat. Kay soldado man gihapon ta. Oh, hay! Bitaw no, bugong isda ah. Makakawat patag ayuda. Ah? Ay, arang-arang na nindaga na by Jigaw. Bahala ginay, basta kanunay. Hinaot pa unta nga magpadayon ni. Mao yun. Ano makaabot na sa itong destinasyon, laluyag taklaw na togo na gangataon. Ang langgam tabian. Ang langgam na tabian na sa by Jigaw. Ano sa... 06. Ala, 606. 06. Ala, Adik. 606. Bigukod lang yun sa truck aron magyaw-yaw og numero. Ilan? Bangag sa ilong. Turo. Kumusta na ang gisugo ko nimo, Hercules? Ready na ang 20 ka truck nga puno sa yuda. Very good. Alas urso man na ang ipandam ni mo, Turo. Nga tuwa naman si Sir Jigo pengon sa Northern Cebu. Aron makatun sa mga ayuda. Second batch ni. Turo. Siguradong kuwang ra ang ayuda. Nga 5 ka truck ni Iho Diego. 5 ka truck, kuwangon ra. Tungod sa kadako sa kadaot nga nahimo sa linog, daghan kayo ang apektado nga mga kaigsuunan natong mga Subuano. Gusto ka yun, Turo. Maong panganda mong daan. Kay, sa kaadlawon tang mugikan, gani ka siguro kung traffic kayo ang padung sa Northern Cebu. Matuman, Turo. Turo, Osman, kanahan kang masayan ako. Bida sa nimo, Hercules. Sige, opera ng masahe-masahe nimo. Yakamot mo rags bata. Kagamay o kadaot mataon nimo. Oy, tingog rin nagdako. Mong pahuway dito sayo. Kay sayo tang mugi kanugma. Okay, Turo. Uy, kinsa karong nanuktok sa pultahan? Wa ko'y gi-expect nga bisita. Ay, tiyalig, chicks na, Turo. Dili ko interesado. Yamat. Si Maria Picat lang. Hangtod sa kahangturan. Hangtod sa kong kamatayon. Hangtod sa katapusan. Mo'y manag-iya sa kong kasing-kasing. Kumao, tiyalig siya na. Kinsang siya? Siya ning Maria Picat. O nga? Turo, siya ning Maria Picat na huwag niya siya ron kagun ka. Ungu-ungu style. Nabuang ka, Hercules. Ngadlok ka, manggod. Hadlok ni ka, Turo. Hadlok mo lang. Hadlok mo lang. Pero ngadlok. Mura ni ko kayo. Ngilarang tanaw ni mo, Turo. Lago ikang tao, pero hadlok ka kag. So bagay panuuna, di ko mo atras. Muna kinas ka naman ganis ka hulingon ni mong luwa. Maging subagay ka. Pag-ilom, Hercules, pag-ilom. Hilom ko. Dali noon, umanikos pag-abris pultahan. Kaya loko. Handok pa tao kayo, Turo. Hapon pa man. Di pa man tinggawas o sa mga ungo. Uy, bangat Kinsay! Uy! Dugoy! Ikaw man din, ha? Lugawa, pero nga luka na ko. Diriyot ko makaihi. Ikaw naman di ay. Ako, Gildon Arturo, ako Kaya nga naman ka, Nakaihi ko. Mga sa ilong. Hadlo ka pa, ikaw man di ay mo di. Oo, sa may imo tukoy, ha? Gigutom ka. Kay pahatagan ti kay pagkaon. Waman! Oo, sa manay mo. Tana rin! Ay. Tala, sige. Tana di ay, ha? Tana rin! Unsa nga parte sa lawas, ang dili makabot sa kamot tukoy. Lupot! Makabot man tukoy.
pungkol mo siya. Ako po, Atagi kong pangalan sa sudan nga ang katapusan kay Do. Sama sa Mino Do. Abo! Do! Paman sa ilong. Kasi Long, Sige, bye! Maya, kamao yun. Ha? Maya na, nalipat ato. bisag adobo gihimong abudo. Naisahan ta doon Arturo. Nakatuog in taong sakla oksigen sa kakapoy biyahe. Benjigo, Ha? ano? Ha? Huwag nga no? Kailangan ko na ito. Mangupa ka, Benjigo. Kanina na, uy. Oh. Nainomdom lang ko ba sa anhing na kong mariapikat akong nanay ba? Ano ba, Benjigo? Wa na sumubaw sa suwat nako si gawin si Kwakang. Katong anak sa igsoon sa imong nanay Maria Picat nga si aning Maria Makiling. Oh, good. Ala pag yun. Ngano? Maayo ka nagis ko ka na ba Nalimot ko? Naunsa? Naunsa ha? Bay nunoy? Unsa? Taon-taon naman din ako suwat nga gihatag sa kartero. Ala, sorry kayo. Nalimot yung kong Benjigo. Di ka nas kong igagaw. Ubay. Ambi dayon kay akong basahon. Akadiyot ha? Di aratos kong bulsa yung kalsones. Ayun na yun. Dira. Ambi dayon. Oo. Adi kan yun sa akong igagaw ni Insi Kwakang da. Basada yun, Benjigo. Oh. Di gibutang read ko no, basahon gid ay. Oh, Dear Jigo, guwapo kong igagaw. gwapo yun. Ano magpalagdiha kay tagsara kayo ni? Okay, sige. Padayon ang pagbasa ni mo, Benjigo. Paghilom na diya. Akong mga panghinaot agaw kong gwapo nganing higayuna mi samot kag kapugi. W. Wow. Kundolins agaw kong gwapo. Ingon si Nanay Maria Picat nimo nga patay na siya. Ala, karuasan na nagbasa niya, Benjigo. Unsa ko ingon si nanay ni mo nga patay na siya. Pag sure, oy. Kay maubitaw ni nakabutang sa suwat. Ala, sige, padayon si mong pagbasa niya, Benjigo. Ingon si Nanay nimo nga nakrimit na siya. Ala ko ay klaro na suwata. Ingon na sab ko no si nanay ni mo nga nagkamit na siya. Unsaon man pag-ingon kung patay na siya? Bitaw no? Ala, sige, padayon nagbasa niya, Benjigo. Ingon na sab si Nanay nimo nga ayaw na lagkuhaa ang gikrimit niyang lawas. Kay gusto niya nga itapad sa patayng lawas sa akong inahan nga si Maria Makiling ang iyang gikrimit na lawas. Ala, nanugon din siguro si nanay ni mong Maria Picat. Basi no? Ngayon sa manapa, tiwas sa pagbasa. Imong igagaw nga gwapo sa bliwat nimo. Insik Wakang. Mawala to'y unod sa suwat. Ubay. Kaluoy na Nanay Maria Picat. Nay! Ginihaw mo ng dagan ini. Ay, nasa man, mapagita mo abutan eh. Taon no? Kaapoy niya ini. Ay kapoy-kapoy di ha. Kay, salduhan na ba ta ini? Bitaw no? Ay, mas may pagmatuog ka diha. Aron makapahuway ka gamay. Wakdo ka ay. Di, giko do kaon. Bisag, pila ka adlaw pa. Pangats ilong. Benjigo.
Nahilag magkabay. Naluoy kay ko ni anhing nanay marepikat pa eh. Pero, nga ano taon nga, anugon siya nga ang iyang patay nga lawas. Nagrimit iipon sa lawas. Itiya Maria makiling. Nga buhi pa man unta ko nga iyang anak. Pinangga kay ko niya. Mayroon na ta. Anong gipahunong mamini mo diyan? May problema ba, Gian? Ihi, Jian. Ihi. Ako sad, kaihiyon sad ko. Tungod sa kataas atong biyahe na to, no? Ako sab kaihiyon sa ko. Hala, na ay free ko no. Lagi, nakadungog sad ko. Kamu kadungog mo? Ay, natural. Di man mi bungol ba eh. Ang ilang mga placard, oh. Nay nakabutang nga free snacks o free comfort room. May free foods pa. Naibutang og saging. Tana, tita ka. Eto na. Uy, uban mi ninyo, uy. Uban mi. Anong nahuna mo talat? What happened? Ambot lang. Oh, uy, nailiabri sa pultahan, ning likod sa truck. Diego? Bugat. Diego! Okay ba mo diri sa likod, ining truck? Okay, Kichigo, oy. Ako gusto mo mag-CR o di ba mag-snack? Naog lang una mo. Okay. Oh, unsa man ang usa ka karton, bes? Ayaw dabi, unsa man na? Uy, apre lagi na. No. Daoy, doon naman ko'y ilaga nga dako kaayo ganina, oy. Ilaga, nakasudi ni sa truck. Sirado man eh. Doon na, Diego! May gani kay akong napatay. Di ay ba? Hmm. Iba na kung ilaga, ano? Kamaungon, mga pli og dilata. Naabrihan ganing botelya soft drinks. Right, talaga! Kilong Bogart, pangas ilong. No, nahuman na mag-CR diyan. Takla. Kuya Chico. Salamat, Diego. Bilibig ko sa nang subuan nung da. Nagkaiusa sa pagtinabangay. Kutob sa mahimo. Kuningon ini ang maghari sa tanan. Dali ra gyud ang pagbangon sa Northern Cebu. Bangon subuan nun! Bangon! Imo ba kong ipahunong ba, Diego? Sugod pa man eh. O, bay nonoy. Pero ubay-ubay lang nakita nato sa kadalanan nga apektado usab sa linog. Mihunong sa takaganiha sa Katmon ug sa Danau. Kutob sa magyan nato, magkinahanglang ayuda, atong hatagan. Alabi siguro, makuwangan yun yung atong ayuda nga dabay. Kay wapagan na takabot, sige naman tagpanghatag. Bahala na. Ang importante nga matagan ang tanang nanginahanglan sa ayuda nga atong magyan. Hala, tingog cellphone. Diego, agi mo cellphone ni tingog. Bay, Diego, tubag ka na yun, dato kong migo ka na yung cellphone. Hello ni. Hello, cellphone eh. Iho, Diego! Wa pa ko maiho na di oy. Bibi shark pa lang ko. Siyaw kayo iho, Diego. Napatawag ka daddy. What can I do for you that you cannot do for me? Gusto na kong masayod ka. Nga ugma sa kadlawon mo gikarusap kami alang sa second batch nga ayuda. 20 ka puno sa ayuda ang nanun ako. Labing maayo daddy. Aron matagan sa ayuda ang uban. Labi na ang mga nagpuyo sa sudlong dapit o kabukiran. Nga sigurado kong apiktahan yun sa linog. Husto ka. Takong gadaot, dili lang sa mga syudad o lungsod. Kung dili labi na sa kabukiran, maong mapas mininyo. Labing maayo daddy. Aron imo sab nga maila-ila ang akong pangasaunon nga si Takla. Diego. Uy, labing maayo hinoon kung mao ka na. Daddy, maong nalipay sab ko nga wani ka ugma. Kumbati iyo, Diego. Kumbati! Kay gusto sa kong makakita sa kong apo. Gusto na ko. Pero may problema daddy. Uy, unsa man? Uyab na mi pero dili pa siya anda magpakasal nako. Mao ba? Maong ani gyud ugma daddy. Aron makatabang ka nako sa paghangyo ni Takla nga musugot na siya nga magpakasal nami. Iho, Diego. Magkalaom ka. Sige, bye daddy.
May iho. Hala, Kuya Chico, patabang daddy niya. Ikaw, ha? Sumbong-sumbong kasi mong daddy, ha? Palaban mamigo na ako. Uwaw noon ko da. Sige, Chico, ha? Kami na bahala ni Lala tini sa pagkapod-apod sa usa ka truck nga ayuda. Dini sa Bourbon. Ayaw ka bala kag Cheko? Ituyo ko ning iyon ani ang atong buhaton. Aron mas paspas ang pagpanghatag nato kayo da. Dili ko gustong palinihon pa silang dugay. Ilabi nas mga bata ug mga tiguang. Matuman, Cheko. Uban ninyo ang driver og pahinante. Busa sunod dayon mo na mo, ha? Hindi kahuman nyo din, Pwede naman good. Og, kami lang si Lala at may bahala din eh. Dadalang ang driver o ang pahinante ninyo. Dadalang. Uy, di la pwede, uy. Kay sila ang nasayod kung asa sila musubay sa pagsunod na mo. Ay. Okay, Cheko. Sige, muuna na mi. Gusto ka ang imong desisyon ba, Chico? Nagisalig di mo ang pagpanghatag sa ayuda ni Lala at ni Bugard? Ay kabala ka. Gibanduan ko ng daan ang driver og pahinante. Nga bantayan silang duha sa ilang mga lihok. Maayo man sa nang imong gibuhat, Cheko. Aron dali ang pagapod-apod sa mga ayuda. Yay! Ayuda! Hala! Ay, ang langgam na sa sabaan. 3, 1, 8. Hala? 3, 1, 8. 318. Ayaw na sa numero. Daghan sa puso yan eh. Piling kalakiha, oy. Ipabantayan mo ta. Sus! Hinay ng tingot ni mo. Matungkan ka. I-report to anong Cheko. Uya, daghan na bang tao? Sudan pa na ang pagpanghatag sa ayuda. Dali na. Unya, di takakwarta yun eh. Bogart? Total, naamo sila sa layo, nagbantay na to. Ako'y balang mo diskarte ini, ha? Aron makakwarta ta. Saan man? Dali, panghatag na ta. Sakay lang sa akong diskarte, ha? Kung sakay lang akong diskarte, sakay lang. May ginagtapok ng mga tao sa dakong hawanan. Jutang kailom lang una, ha? Paminaw na ko ninyo. Jutang kailom na. Paminaw mo. Paminaw lang. Kami mo gisangunan sa pagpanghatag ining ayuda, ha? Maong palihog cooperate mo na mo, okay? Sayod kung nalipay mo, niabot mi din is inyo. Kabantay mo? Niabot yun eh. Ano sigon buhatag sa mga ayuda? Lipay kayo ba siya? Paspas kayo niyo. Ni ade ni, tumatik ni. Alang sa inyo ang kasayuran. Nagkantidad og tag 10,000 ang matag karton sa ayuda. Kay dato kayo may hatag ni. Tag 10,000 ni. Makatabang kayo na namot na. Katabang yan. Ay, oo. Ay, magkatabang gid kayo kay kompleto man ni. Na ay mga mahalong pagkaon. Mahalong pagkaon? Mga tubig. Tubig? Camping tent. Na mga tens, ha? Kape. Na pagikapi. Gatas. Gatas mo yun. Pan. Napay palaman. Palaman. Napay palaman. Bugas. Basta kay tanong mga basic necessities na adini sa matag carton. Salamat sa inyo, ma'am. Kamatay. Ni ay bugas din eh. Wa ni gibaligyag tag 20. Correct. Panghatag yun eh. Pero, kaning paminaw mo. Una na mo, ni ihatag ninyo, na ami gamay hangyo. Oo, siya ba tao na siya? As kalagawan, nagkuba man nga mong sakyanan. Ang truck ba? Kung nagkilala mo palit ni pisa, mahal na ba yun pisa ha? Mohangyo mi, kutong sumatagan o kinartong ayuda, muhatag o 1,000 lang. Oy, wabi ada katidalan siya. Kamahal ka na yan. 10,000 ba yan, kantidad matag karton sa ayuda? Hindi ako 1,000 rin ipangayo. Nagwalkansi pa mo?
Halos na putlawas. Lawas na ganing ni anak mo. Klaro anak eh. Sa mga tabanga, bayan naman eh. Ay, way ayo, eh. Bugay. Ako na ba po Ay, kayo? arsa nang gipangayo ni mo. Uy. Pila mo day. Sorry. Daoy, nasuyo pa akong kauban. Ang di kinahanglan lang namo matag karton. Usa ka katos. Kanya, muna kumadyan na. Okay na. Pero katong wagi kwarta. Panghuam lang una mo, total. Usa ka gatos ra bitaw na. Ay, sugot na lang yan namin. Ma'am, sir, malang pungot, sugot. Ay, very good. Para pisa baya Okay ha, sugdan ko na ha. Basta kay ang di ka hatag, way ayuda. Okay, sugdan ko na, magpanghatag sa ayuda. Linya na tong dinay. Tagmang gatos, linya. Line track na sa mo ang gibilin sa Tabogon. Og sa Bugo, og sa Medellin sad. Ay, kini ato bay, asa matalaos. Sa dan bantayan. Unya, sa upang dapit. Bay, 20 pa ni katrak ugma nga gipanguluhan ni Daddy Arturo. Sila sab ang mo-proceed sa pagpanghatag didto sa San Remigio ug Taboylan. Ingon man sa kabukiran didto sa Danao, Carmen, Balanban, Asturias ug Tuburan. Bisan sa Compostela ug Liloan basta tanan dinhi sa norte nga bahin. Apila na sa konsolasyon bay, dito sa among pulpugan ba, aron okay kayo. Linya lang, aron dito magyagaw. Linya lang mo, sir, ma'am. Dawatan ni palihog, Salamat kayo. Dawatan niyo manang. Manoy, walay bayad ha. Para inyo gyud na. Kuya Chico. Salpay lang ko ninyo ni ate. Dakla, aran makarap ko diyan. Salamat, Gian. Buutan gyud ni mata. Apila pag kong paypay diyan. Yes, Kuya Nanoy. Akin na ba? Asam tayo pingon. Nahurot naman nga itong gipanghatag nga ayuda nga tagmang gatos ang bayad. Minaghan kayo sa katrak. Mo apas na nila ni Checo. Lamit magay pauli. Tanong, bulsa na ko. Nagsinuk magay ng kwarta na ko sa bulsa. Ang upat na ko ka bulsa. Taga ko pulsa. Tinuod yun eh. Nga basta dunay kalamidad, dunay oportunidad sa pagpangwarta. Correct! Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni OG Kumpok Rakasa. O palihog day ka no, mga kalasanos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.